daghan kayo nato magsigig yung pangita o magsigig sulti mahitungod sa gugma. Nang nindot maginang gugma mo isulti kanabitang you know that I love you. Kanang mga inana bitaw bisag kanang banag asawa ambot kasigi pa ba murog sinultihay maingon pa ba mong I love you kada gid adlaw ana ang mga manag-uyab kana siguro gid na kay buntag udto gabi labing minos magsige ginag-text og I love you, I miss you pero inig kabinyo na kumusta man sige pa wa nay klaro mo na importante day kayo from time to time mangutana gid ta kon nahigugma pa bata sa angay natong higugmaon. Si Jesus nangutana ngadto ni Pedro katulo nya daghan ang mo interpret ani gibawi kuno ni Kristo ang katulo sad nga pagpamakak ni Pedro sa dihang gipangutanas Pedro og nakaila ka ba niya ng tawhana or kuyog man ka niya ng tawhana gipamakak man ni Pedro katulo sa wa mamatay si Kristo mao kuno tong pagkabanhaw ni Kristo gibawi ni Kristo gipangutana sa katulo si San Pedro pero tingali posible sa dingon ana pero kining katulo nga pagpangutana ni Jesus mao ni ang pag-emphasize sa kaimportante di ay sa atong tinuod nga gugma. Kamong mga asawa, i-check ko no inyong kasing-kasing tinuod ba mong nahigugma sa inyong bana hangtod karon. Mausad mong mga bana, i-check ko no og nahigugma bagyod ka sa imong asawa. Mausad ang ginikanan. Ako sad isipari, ako sang i-check kung nahigugma ba ko sa akong mga parokyano. Niya kamo sa mga parokyano, i-check pod og nahigugma ba mo sa parokya. Dili sa pare, sa parokya. Niyag nahigugma mo sa parokya, suportahi ang programa sa pare. Niya unsa maroy programa nato sa atong parokya? Ang pagpalit og raffle tickets. Kana nindot kay nangahunaon-naon. Niyag nahigugma ka sa parokya, magsigi kag palit. O wa ka mahigugma, magsigi kag unya-unya. Si Pedro, sama sad ni San Pablo diri sa unang pagbasa, niagi og kasakit. Niagi og kasakit sa ilang paghigugma sa Ginoo. Pero wa nila baliha ang kasakit kung dili nagpatigbabaw ang pagtuman sa gustos Ginoo. Si San Pablo giingnan man tos Ginoo, ni saksi kanako din ni Jerusalem, musaksi sa kanako dito sa Roma. Og tuod man gipriso siya, nya ninghangyo siya nga ang kuan lang, ang emperador lang mao imong hukom nako. Gipriso siya padayon hangtod ipada siya ngadto sa lugar sa emperador sa Roma. Si Pedro sad tungod kay nagtuman man gid siya sugos Ginoo, patay gyud matud pa ni Jesus, dadon ka sa lugar nga dili nimo gustong adtuan. Ni pangutan ako na imong tupad ning na andam kang muantos para sa atong parokya na hasta mong mga online parishioners, andam ba mong muantos para sa atong parokya? Nganong mag-antos man tas para sa atong katilingban? Kay matod pa ni Jesus, kada gyud tubag ni Pedro nga nahigugma, gihigugma ko ikaw, ang isugo din ni Jesus, atimana ang akong mga karnero. Pakana ang akong mga karnero. Atimana ang akong mga karnero. Kaning mga karnero sa Dios mao ni ang katawhan niya. Tanan yung tao atimana. So ang tinuod di ay nga makaatiman sa katawhan sa Dios, mausad tong nahigugma sa Dios. Pareha gud anang naaroy tao diha nga naglagot ka. Ang iya sang mga sakop, kanang mga sakop niya,
maglagot sa ka. Ana, maglagot ka sa usa ka amahan. Ang iya sa mga anak, maapil pod og lagot nimo. Anay panahon usahay nga naipipila nga imong higugmaon, pero generally speaking, maglagot sa ka. Nanglitan ron, maglagot kag mga Russians o naglagot ka sa presidente sa Russia. Kita kag Russian, maglagot ka. Maglagot ka sa presidente sa Amerika. Kita kag Americans, apil sa kalagot nimo. Maglagot ka sa presidente sa Pilipinas. Kita kag Pilipino, maglagot sa ka. Maglagot ka ron sa grupo ni Duterte. Kita kag mga supporters Duterte, lagot sa ka. Apil batanan. Karon, kung mahigugma tas Ginoo, ang pruiba mao ang pag-atiman sa iyang katawhan. Nya kining katawhan sa Dios gikompose ni siya og mga buutan og mga dautan. Bisan din sa simbahan, naay buutan, naay dautan. Atiman na. Unsaon man pag-atiman ang buutan, kung gigutom pakanon, kung giuhaw paimnon, og etc. etc. Unsaon man sad pag-atiman ang mga buangon, kung gigutom pakanon gyapon, kung magmasakiton atimanon, kung way balay tagaag balay, og dunay idugang. Unsa man? Pasaylua og kapituan kapito. Basta buangon gani ang tao, ihatag nimo ang tanan nga imong gihatag sa buutan, pero pakapinan, pasaylua siya kapituan kapito. Ngilingay mong tupad, ing na di nagyog ko mo reklamos mga buangon. Di nagyod ko mo balibad sa mga buangon. Din agyod ko magdumot sa mga buangon. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang sa atong tubag, ningon ta, ang Ginoo nagbutang sa iyang trono didto sa langit. Ngano wa man niya gibutang ang iyang trono dinhi sa yuta? Kay ni ay daghang buangon, magguba ra ang iyang trono. Asa man gid ibutang? Sa langit. Muna kita, mohigugma tas buutan, mohigugma tas buangon, total, ang tinuod natong puloy-anan, ang tinuod natong trono, tuas langit, wa dinhi. Muna si San Pedro, gisaara na ni Jesus nga mamatay ka, nga sa paagi nga dili nimo gusto, pero ay kabalaka, andam na ang trono nimo didto sa langit. Muna hangtod karon, si San Pedro mao gitag-iya sa Yahweh sa langit. Siya ang atong unang Santo Papa. Siya ang unang Pangulo sa simbahan nga gi-appoint ni Kristo. Pero niagi siya tumang kalisod.